May mansyon akong gitukod dito sa tunga sa lungsod. Ang atop ug ang haligi gibutangan og CCTV. Ug ang gamay na kong negosyo mo ginansyag pila ka libo. May 5 ko ka mga auto girigalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo salop kagabhi, undayon mo tikiyo. Dali ra ko nga katugon kay bugnaw kaayong aircon. Inig-abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras nas akong pagbangon mo, timo dayon og litsyon. Ug dayon ako nagninyo nga minyoon nga tinuyo. Kang mami kadto nga hangyo, kang daddy usab nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon. Kay ilahamang desisyon, sila rasap ang pagkasuhon. Ang kasal na mo nga bungga nag-ihaw kung kabaw o baka dagkong tawong mga bisita. Ang sponsor mga artista, kay kami kinasal na naluoy kus akong asawa. Kay pag human sa among honeymoon uska si manang wa kabangon. Kung ang adlaw mo salop kagabhi, undayon mo tikiyo. Dali ra ko nga katugon kay bugnaw kaayong aircon. Inig-abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras nas akong pagbangon mo, timo dayon